So sa ka. Ano ba na sa iyang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Tagum City, Davao del Norte. Ang atong tatampo nagtasingan nga Daisy. I love you, Daisy. Edmond, Want to know this? Love ti ka. May chance ka ko. dili makalisod higog maon mon kay gwapo ka. Unya, buotan pa gyud. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. O mon, uyab na ta. Salamat, Dis. Nga wag ko nimo pantusag dugay. Salamat kayo. Naol na'y uyab. Ikaw gyud ay Belen. Bitaw day uy. Nalipay na ko nga may uyab na ka. Kaysa itong mga barkada, ikaw na labay ang way uyab. Ako na lang gisugot si Edmond day. Kay ako man sa ko nakita nga seryoso siya nako. Good luck sa inyong relasyon, day. Kumusta, babe? Ha? Kinsa imong gi-babe uy? Kinsa pa, day? Ikaw? Nganong nag-babe man kuno ka nako? Ganahan lang ko. Nga mo na itong tawagan ay. Okay ra nimo? Okay naman. Sige, kana lang atong tawag kanay. Babe, I love you, babe. I love you too, babe. Kining, babe, malangi di ko nimo. Unsa man na, babe? Magtukog Manila. Ha? Magunsa man ka dito? Nanawag man ko na nga akong isuon. Na siya'y pasod na ako nga trabaho dito. Kung mauna, malayo day ka nako. Sige lang, good babe. Magtawagan na lang ta. Basig mangita kag lain dito, babe, ha? Di ginamay tabo, babe. Kay love ka tika. Salamat, babe. Uy, naon sa ka, uy. Nakinuktok manggod ka diha. Gimingaw ko ni Edmond day, uy. Oh, hain mo dis, Edmond. Tuas Manila. Mao ba? Nakalitan man ko, uy. Mingaw man din kung malayo ni mo ang imong uyab. Anak gina, day. Pagtawaganay lang mo, aron mawa ang inyong kamingaw. Kumusta naman ka, babe? Mingaw na yung taon kaayo ni mo, babe. Parehas kita, babe. Bingaw na sa ko na mo. Sige lang, babe. Antos-antos lang kita, ha? Kaya kung makatigom na gani ko dali, muli ko diha, aron magbinya ata. Lauman ko na, babe. Musta naman ka, day? Maori gihapon, day. Akong tanaw ni mo, no? Gilaay gid ka nga, wa din hing imong uyab. Maulagi day, uy. Di maayo ay. Aron malingaw ka, kuyog na ako. Asa man ta? Magkita mi sa ko mga friends ron. Kuyog na, aron di kalaayan. Ay, dili lang ko day, uy. Naunsa man taon ka, uy. Kuyog ta, aron malingaw ka. Day, mag-inom di ay mo? Hey, pawa, lagod sa kalaay, day. Ayaw ka bala ka. Pwede ra kang dili mo inom. Guys! Ako ding amiga, si Daisy. Hi, Daisy. Hello? Hi, guys. Ganina rin mo nagsugod? Bago pa, uy. Lin. Ni am lagi kay kuyog lagi. Joel. Akong amiga. Ila-ila sa day mo si Daisy. Day, si Joel. Hi, Des. Hello? Kahukot niyang ni Kunit sa kong kamot. Recorded by Radio Mo TV.
Kinsa maning nanawag? Nga sayo pa man kaayo ron? Hello? Kumusta? Kinsa ni? Ang bago ni mong amigo, si Joel. Kinsang Joel? Daliya sa di mo malimot, eh. Joel ba, katong amigo ni Belen? Aw, ikaw, Dayni? Diin mo kag number na ko, uy. Nangayaw ko ni Belen. Pwede ko muna sa inyo, ha, Des? Ha? Nga naman? Ginahanap kong makakita ni mo. Mana ko, ha? Dali ram din tutulo ning inyo ha, Des. Nga nung naghago pa mangyag kag anis amo, well. Kay gusto kong makakita ang pag-usap. Ha? Haan tinuod, Des. Sukad nga nagkailat ha. Di na ka mawa sa kung nahuna. Mao to, nagpatabang ko ni Belen nga makakuha ang number ni mo. O lipay ko ron nga nakita ka na ko pag-usap. Prangkahan talang ka, well, ha? Ah, Kung may plano man gali kang manguyab na ako, ayaw na lang gina ipadayon. Kay may uyab na ko. naibaam ko nga may uyab ka. O tuwaran sa Manila, di ba? Oh. Daisy, balag makaingon ka na ko nga presko ko. Gusto kong mahibaw ka nga love ka. Ug di ko mahunong sa kong tinguha ni mo hangtod nga maluoy ka na ko. Joel. Day, sorry gid kaayo ha. Namugos-mugod siya nga mga siya number ni mo. Maong ako na lang sing gihatagan. Okay ra day, uy. O wagid ko magtuo nga may gusto ba day siya ni mo. Day, naaragin mo ang desisyon day ha. Kung imo ba siyang sugton or dili. Dili na ko siya mahimong sugton, day. Kay may uyab na baya ko. Pila naman nun kaadlaw nga. Wa mag-online si Edmond. Akong sawayan og kontak yang number, P. Wa pa man kitubag ka. Hello? Papay maning dito pag. Hello? Kisa imong tuyo? Hello? Mamalihugot ako ni Edmond. Ay, wa sa dinhi, nagilakaw. Kinsa din ni palihog? Si Emma, yang kaipon. Ha? Tinuod ka day? Day. May kaipon na din si Edmond dito sa Manila. Hoy, sigurado ka, ana? O lagi. Nakasulti na ko ang iyang kaipon. Unsa? Yan ang ibabalik ipuhat ako, Edmond. Oo man ako magbinuang sa itong relasyon. Pero ganong ibo mo akong gipasakitan. Gano man. Ako pa ni mo, day, no? Aron dili na maguna-huna ni Edmond. Og aron sa makabaws kasi ang gibuhat ni mo, imong sugton si Joel. Ha? Lagi. Mo ni buhata. Ayaw na paghando matong Edmond, uy. Kawa to'y ayaw tawhana. Husto ka, day. Angay na tuod ako siyang kalimtan. Tinuod, Des. Imo na kong gisugot. Joel. Basta isaad lang gid nako ha nga dili ko nimo binuangan. Pareha sa gibuhat ni Edmond nako. Des. Ako na isahan ni mo. Daydes, maayo kinakita ta. Na ako ibalita ni mo. Unsa man na, day? Nauli naman din sa ato si Edmond. Unsa? Unsa man, day? Kauban ba niya iyang asawa? Wa man day. Siya ramang usa. Ha? Kumusta, babe? Mahimo ba? Ayaw na pag-babe na ako.
O sa may akusa ni mo, Edmond? Nga nang imo makong gipasakitan? Nga nung nagita makaglain? Pasaylo ako sa kung nabuhat ni mo, babe. Dili na ko tuyo nga pasakitan ka. Disgrasya ang naitabo, babe. Unsa diskrasya? Dugan na nakagusto na ako ang pag-umangkon sa asawa sa akong igsuon. Pero wa ko'y gusto niya. Hangtod nga usa ka higayon ni ana nga hubog ko. May nahitabo na mo. Unsa? Pagkahibaw sa asawa sa akong igsuon. Gipatipon mi. Wa ko'y nahimo. Gawa sa pagsunod sa ilang gusto. Ginoo ko. Pero wa mi magkasinabot, babe. Pero may mag-away hangtod nga. Gibalik ko din sa ato. Mapasaylo ba ko nimo sa akong kibuhat? Babe, Mahimo ka na ko pa sa iluod. Pero dili na mahitabo nga mabalik ang ato relasyon. babe, May uyab na ko mo. O gisakitan ko si mong gibuhat na ako. Maong nga nagita na lang kong lain. babe, Ato na lang kinawaton nga dili kita para sa usag-usa, Edmond. Desi. Pilit natin inuloy natin ang ating ugnayan. Gusto nga makigbalik si Edmond nako. Pero wa say mahimo kay may bag-o naman kong uyab. Ug wa sa ko magmahay kay pinangga man ko ni Joel. Ug nagplano na sad mi nga magpakasal. Dini na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kadto mga higalang kaagi ni Daisy nga taga Tagum City, Davao del Norte. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga dekalahan, hindi tayo pwede. Di tayo pwede. Ang mong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadri silang niining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sa iyong kaagi karon, may kining sa kalalaki nga taga Asturias, Cebu, ang nga tumagtatampo, nagdasangan nga Dave. Ay, Naunsa ka diha, Dave, nga naginuktok man ka? laim diding with trabaho, ma. Aw, sa na di mo kay di undang kasi mong gitrabahuan. Kapoy mo yung trabaho dito, ma. Pero may kong kuwang stug. Onya, unsa may plano ni mo ron? Nigpauli ni kuya, ma. Muhangyo ko niya. Nga, magtrabaho ko siyang gitrabahoan. Aho tay, ming kinagkinalan ko og tao sa akong gitrabahoan. Oh, mayo noon, kuya. Yaon sa man, mukuyog ka na ko ugma sa syudad. O kuya, muban ka rin mo. Sige pangandam, kay mularga ta sa'yo ugma. Salamat din taon kay kaya ron trabaho nga gipasudlan ni kuya na ko. Di kay kapoy. Magbinot sa anagid ko. Aron magdugay ko din, Dave, Sabado man ron,
Pauli ka sa ato. Di lang kuya eh. Di na ko sa tong gipuyan kay kapoy maguli-uli eh. Gasto kayo. Sige, ikaw good. Kaya ko, mupauli na ko sa ato. Sige kuya. Ikumusta lang ko nilang mamagpapa. Unya lang kung taod-taod mato. Mag-Facebook lang ako. Yay. Di may gwapang niagis akong wall. Cha ang yungan. Huh? Ako suwayan og friend request me. Salamat ha nga imong gi-accept ang akong friend request. Natimingan man nga ako nakita. Maong ako kang gi-accept. Mao ba? Lipay sagay ko nga imong kong gi-accept. Nga na day na ni friend request makanako, Dave. Gusto na kong magkaamiga ta. Aw, Taga-ding ka, cha. taga-tubon no? Ako, taga-Stroyas ko. Pwede ko mangayos imong number, cha? Ha? Nga naman? Kon, usahay ko duwa ko internet. Mangayo lang kong number ni mo. Sige. Ako nang i-send mo. Kumusta man ka din dong? Okay naman niya. Diyan, laag ka? Samtang wa ko din Wa ko yay. Di naman di ka. Di nilas ba eh. Nagkalingar ko video call. Sa imong uyab? Sa ko amiga ko ya. Happy na ako imong uyab. Okay naman sa magkauyab ka. Total, sakto naman kasi edad. Salamat kay Britain. Akong tawagan si Chacha. Sige number. Tabi na ko kinsi na nawag. Ikaw man din ni Dave. Wa ko magkasama ko mo, Cha. Wa man. Amay yun noon. Cha. Pwede ta mag-meet? Ha? Kapaspas ba ni mo? Unsay paspas? Bago pa ganit ang nagkaila, unya, magkikita na ka na ako. Sabuhay na ba? Gusto na kong makikita ni mo sa personal. Babay na, oy. Hello? Hello, Cha? Hello? Hello? Ay, pa akong may noon. Ako na siyang tawagan og balik, kinikaot na ko. Hindi ko makontak niya number. Ako na suwayan sa messenger, be. Uy, hala. Giblock mo, Cha-Cha. Sa number po, giblock sa ko niya. Ano sa may nahitabo ining bayhana? Recorded by Radio Mo TV. Gusto mo din sa nimo sa imong amiga. Ganong giblock man ka? Kung may bago eh. Nikalit mo na to. Basig na kay nasulting dili maayo. Maong giblock ka. Ambot lang, kuya. Naglibo ko kung unsay akong sa ni Chacha nga. Iyam kong giblock. Doon nakalabay. Sukat ng giblock ko ni Chacha. Hindi na tingali may makita ni Chacha. Ay, hangtod ka ron. Huwag magpinihagian black. Ay. Uy. Wala. Si Chacha ang nanawag na ko. Hello, Cha? Kumusta? Lipay ko nga nanawag ka na ko. Ngayon mo na kong gian black. Ngano di ko eh. Kung saan mong gikasukan ako nga imo mo kong giblock sa messenger o sa akong number. Walang ko ganahis ako na dunggi ka ni mo. Ha? Nga sama na to? Katong imong giingon good nga magmita. Oh, kung saan may gikasukan mo ato? Bago pagod ang nagkaila. Ila palang kaadlaw niya. Gusto na ka makikita na ako. Paspas rasad ka ayaw ka, uy. Moto. Wala ko ganahin ni mo. Ay, mo ba? Ay, sorry kayo, ha? Nga nalain di ka to. Okay ra, uy. Wala naman sa ko maglagot ni mo. Nakonsensya gani ko nga ako tong gibuhat kay buutan ba ka.
Salamat siya. Unya, pwede na itong magkita. Sige. Ikaw ni, siya. Ako in town. Kagwapa ko din mo sa personal. Ikaw, Sab. Gwapo ka. Ay, salamat. Tanang, mga unin ta. Nya pagahuman, manuroy ta. Aron magkasulti tagmayo. Uy. Kaning haragit ka ha. Unsa man? Nagtuo ka nga wa ko makabantay nga. Nagsige kag tutok na ko. Kabantayin taon ko dong no. Ito na nga kaon pa ta. Di lang ko pulaan yung magtanaw ni mo, siya. Kay, wapa kay ka. Bahala mo kaingon ka nga paspas ro kay ko nga presko ro kay ko. Gusto lang ko mahibaw ka nga lafty ka. Love sabti ka, Dave. Tinukot. Sa una, sa nag-video call pa ta, diligid ko ganahan ni mo. Pero, karon nga nakita ta sa personal, ganahan na kayo ko ni mo, Dave. Kung mauna, kita na. O, Dave. Salamat siya. I love you. I love you too, Dave. Mayo hinoon. Mayo yab na ka. Nalipay sa bidaw ko kaya nga, gisugot ang chat siya. Ya. Nasama ka magbinyo. Wa pa na sa kong nahuna kuya eh. Pwede naman ka magbinyo. May trabaho naman ka. Magtaigom sa kuya. Kung yan ako musuda ng kaminyoon, kung may tinigom ako. Ha? Manuroy ta? O siya, kay Domingo, bayaron. May trabaho. Asam sa ta manuroy? Nga ako nagkuntas gawas. Sige. Masa man, nabusog ka? Busog kayo. Mayoy noon. Siya, mo inom mo ka no? Mo inuman. Pero, gamay ra. Nya, okay rin mo nga. Mag-inom tagamay. Pwede. Abi na ko mag-inom ta. Nanood mo lang kita din eh. Kapoy mo ni. Pauway sa tagadikot. Ha? Siya, dali. Tiga na dali. Hindi. Sige na. Ay, kubali pare. May bawal ka sa gusto ng may tabo. Siya. Siya. Thank you. Ngayon maghihatag na ko ang gusto. Maro-maro, ikaw eh. Nga naman. Oo. Paingon-ingon man ka nga. Mag-inom ta. Anya, wati ay. Sige lang. Nagtagay mo sa ta. Ano sa'y tagoy? Nagtagay sa kalami. Gay, aray. Gusto tayo. Ay. Hoy, karon nga may nahitabo na nato, Dave. Ayaw ba kong pinuangi ha? Tiya, di na mahita po. Kaya nga kung gugmanay mo, parehas ni sa dagat. Mutaog, muhunas, pero dili mo pas. Jesus. Balak-balak pa ka diha. Bantay bitaw mo kung pasakitan ha. Dili lagi. Promise na ako ni mo. I love you, Tiya. I love you too, Dave. Akong gipamatudan ni Chacha nga seryoso ko niya. Sa pagkakaroon, nag-live-in nami. Wasa ko magbahay kay pinangga mo ko niya ug nakasinabot mi sa tanang butang. Dinhin lang kutob ug daghang salamat sa pagdagkading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV.
ko na mga higalang kaagi ni Dave nga taga Asturias, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit karikalahan. I believe. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing lubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu sa mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon, may kining sa kababay nga taga Tayud, Liluan, Cebu. Ang atong tatampo, nagdasangan nga, Yvonne. Naka-graduate na kita, babe. Yes, babe. Congrats na tong duha. Kumanagid taon da sa itong mga pag-antos. O sa'yo man ang pag-antos, babe. Diri na magsugod ang tinuod nga kinabuhi nga nakagraduate tas college. O sa may sunod plano nimo? Mo pahuway sa ko, babe. Ha? O sa'yo mo pahuway ka? Dili sa kamo trabaho? Hindi lang sa... O ikaw? Oh, ikaw. Ano sa di plano ni mo? Maubanak? Nang apply na ka? O ma. Uy, bago pa lang gani kang ni-graduate, matrabaho na ka? Ma, dili ko gustong mag-usik og oras. Sayang ang adlaw kung magpuyo ako sa bahay. May pagmutrabaho na lang ko. Binayran pa akong adlaw. Pero di ka buki mo gibuhi, uy. Nga grabe mo kay ka mo katrabaho. Sige bilang kag-overtime. Gusto kong magtigom samtang bata pa ko. Samtang kaya pa na ko mukayod og maayo. Ay, doon. Kanang imong gitrabahoan, makatigom-tigom dyan ka, ano. Babe, day off na ko ron. Dili ka mo sorry dinis bay? Wag ko yung kaplete, babe. Naibabaya ka nga wag ko yung trabaho. Plitihan na lang tika. Pagtaksi na lang pa doong din Ito na ko, babe. Okay, babe. Salamat sa pagbisita ni mo din Babe, Mm. kining... Pwede ko muhuam o kwarta ni mo? Ha? Para unsa man, babe? Kining mga play na ko. Para makakuha unta ko requirements ba? Ilisan man ako kung makatrabaho na ko, babe. Sige, babe. Unya. Mga playgid ka. To. Mga play lagi to. Dako ko og salig niya, day. Amayon ta, day. Kay sukad na ni-graduatean mo. Wagin ko magadungog nga ni trabaho to siya. Pasagdan man ako siya kung kano siya gusto mo trabaho, good. Og karon nga niingon siya nga mga play na siya. Ako siyang suportahan. Babe, magtipon na lang ta. Ha? Ngano na ko na magkakalit, ana, babe? Wa lang. Gusto lang ako nga kauban ti ka pirmi. Sige.
Babe, musta naman tong imong gi-applyan og trabaho? Na, sige pa kong paabot na tawgan ko eh. Tawgan rin ko. Mao ba? Unya, wala sa di ka mangitaglain? Walang sa. Masya noon kay kapoy pa magtrabaho. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Grabe ha. Anya, ikaw ay mag-antos, anak, day. Pasensyahan lang sa nako, day. Sige lang. Okay rin ako sa pagkakaroon. Ay, kamay na lang gikuwang. Makahuman na ko sa akong trabaho. Hoy, day. Di ba ka mo out? Dili sa uwi, tiwason sa ni nako. Grabe mo ka-uti, oh. Huy. Wa para bagay panihapon, ha? I know. Ato na lang ko sa bahay kay makasave ako dito. Sige. Una ko ni mo, ha? Sige. Ay. Oh. Wala sunsi naman days gabi eh. Ay, gutom na gid ha. Wala. Wala ba yung pagkaon, babe? Unsa? Alas 12 na hapit, wa pa ka makaluto? Na, nalingaw kog duwa eh. Aha, grabe sad nimo oy. Wa mo na ka maghuna-huna na ako nga wa pa ko'y kaon. Di ba nag-chat ko nimo nga ari ra ko mukaon? Na, ako kabasa sa imong chat lagi kay duwa man ko. Grabe sad ka no? Usban ang style nimo ha dyan, no? Kaya hapit ko mo surrender ani atong relasyon. Unsa? Gikapoy na ko. Ako na ganita ng gastuhan. Nakuhaan pa gid ang ako mga tinigom kay wa pa kay trabaho. Nya simple nga pag tabang lang din ako sabay di ka makahimo ana. Unsa man ko? Tigbuhi ra day ko nimo? Dili ko nimo inahan dyan, no? Uyab ko nimo. Sorry na, good. Kung ako kibaw nga, mo din nagibati ni mo. Malagabla ka. Mamawi ko ni mo, Yvonne. Mayo tag tinud-o na niya. Di puro storya ra. Maayo unta day. Dili man sa kumawad og paglaom. Nag-hope lang gihapon ko. Basin day og nakarealize na siya. Bilig ko sa mong pasensya, day. Basta love nimo ang tao, ihatag nimo ang tanang pagsabot day. Ihatag nimo ang tanan. Pero dili sa bayo, ngay mo na lang hutdan ni mo kaugalingon. Bili mo kaugalingon. Oy, day Yvonne. Day. Babe, good news. Nadawat ko sa akong gi-applyan. Wow! Maayo hinuon, babe. Mamawi ko sa akong kagalingon. Ingon man nimo, babe. Lauman na nako, babe. Kining, babe. Dugay ko mauli ron ha. Kay, mag-overtime ko. Ano lang ba? Extra income. Pero babe, pahuway sad pa nagsabi. Wala kay pahuway. Okay raw eh. Pangwar, tamay akong tuyo. Sige. Pagpaabot ko nimo. Babe, dili ra kita hapit mag-abot. Pwede mo hatag sa kag time nako. Sorry, babe. Masa man di gusto nimo? Manglaag ta. Mubakasyon ta. Babe, di ko pwede anaw eh. Daghan kay kong trabahoan. Magpatong-patong na kung mulib ko. Pero, Gusto kong magkatigom og maayo. Pang sabtanan ko, okay? okay. Pahinog ko na sa day ng iya. Murag ingon ana, gyud. Abi ni mo, day? Naglibog na lang gid hinuon ko kung malipay ba ko nga nakatrabaho siya. O mag-uol ko kay wa na siya oras na ako. Day Yvonne. Lawom ng gabi eh. Pero wa paghapon si Chano.
Grabe man ni sa ma-overtime kay nako eh. Tuog na lang ko. Jano, wala gyud ko makasabot na to. Pila man ni plano ni mong tigumon nga sige naman lang kag overtime. Kautob sa ko makayang matigom. Ug wa ba ka maghuna-huna? Nga wa na tay oras sa usag-usa? Mao man ay gusto nimo, di ba? Nga mo trabaho ko. Oo. Nga mo trabaho ka. Pero wa ko mag-ingon nga magpatay kag trabaho. Bisag kinumustahay, di naman ganita kahimo. Kay dili na ta hapit mag-abot. Ako ba naglibog na ko nimo? Labaw na kong naglibog nimo. Kaysa tinuod lang. Sa imong gibuhat. Wa na gyud ko kasabot nato. Hasta ko. Wa na sa ko makasabot sa kong gibati. Wa na ko makasabot sa tong relasyon. Naa na ba kay lain, Jano? Wa ko kay bawo. Malipayon pa ba ka nako? Ambot. Mahal pa ba ko nimo? Sorry. Undangon na lang din nato. Kataga na ti kasi mong kagawasan, Yvonne. Spending all my nights overthinking. Simple gid kaayo ang among panagbuwag ni Jano. Bisag love pa nako siya. Pero dili ko gustong mapriso siya uban nako nga dili na siya malipayon. Dili na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalang kaagi ni Yvonne nga tagatayud liluan Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nag-ulahan, undangon tani. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sagawit. Yadres lang lining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Pagsabugan, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Rodel. Salamat! Thank you! Asawa na gid ka, Julina. Ako na gid ka. Imo og imo rikit ko, Rodel. Julina. Rodel. Ano, ang sa'yo resort? Positive. Mabdus ko. Yes! Biliban ako ninyo, bradoy. Magkasinabot mo musta ng butang. Nanawara no? Kuyo gid mo nga mag-gym. Sas,
Ako mo itong asawa. Asam sugot. Gusto mo niya nga mag-healthy living good? Grabe siya ka-active o ka-conscious siyang lawas? Bisag mabdo siya, mag-gym gyapon siya. Oo, pero mild ra. Perfect gyud kayo ang inyong relasyon bay. Taon pa. Love, murag mga anak naman tingali ko. Ha? Dagan ka sa ospital. Love, ka-cute sa tong baby girl. Buyag. Liwat ka siya ni mo, love. Picture me, love. Dali. Ano na, pwede katawa siya. Videohi, dali. Oh, sige, sige. Abi ng phone, love, P. Mag-picture-picture ming do, ha? Daghan na bitaw kayo mo pictures o video? Nahibaw ko. Kaya gusto mo ako nga na ako handumanan sa bata pa si Inday. O gusto sa nako nga makakita siya nagdako niya. Kung unsa siya ka-cute. O kung unsa nato siya ka-pinangga na tuntuha. Madali. Mag-picture o mag-video tantolo. Love, naglain man ang akong lawas. Ha? Uy, nang-loss pa ba ka? Nisuka ko gikan. Oh, pa-check up ha. Pa-check up ta. Inig, di-off na ako. Okay? Ako na lang. Kaya raman ako. Sige. Dili man mag-abot ang atong day off good. Okay. Nya, balita ilan niya ako. Kaya raman ka nimo. Kaya na nako. Ako lang ibili ni mama ang bata. Hello, ma? Dong, alis sa bahay karon dayon. Kay si Julina, nakuyapan. Unsa? Unsa man ni tabo, ma? Naghatod siya sa bata kay magpa-check up siya. Unya, bao na to. Kalit lang siya ang nakuyapan. Oh, yan ang doktor. Dok, kumusta ka akong asawa? May kanser ay mong misis, sir. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Love, Yes, love. Unsa may gikinala nimo? Okay ra? Komportable ra ka? kapoy naman ko, love. Unsay kapoy? Love, ayaw pagsultian na. Ikaw na pahala di Inday, ha? Og gusto na ako nga igabot niya 18. Adlaw mismo siyang birthday. Imo nang himuan og slideshow. Og ipakita nimo inig-celebrate sa iyang birthday. Gusto ko nga makakita siya kung unsa nato siya kapinangga. Love. Naapag sa iyang birthday. Ako kaya pagsultian. Love.
Love. Love, ayaw ko biyai. Love. So I'll just have to believe somewhere. Rest in peace, love. Magpakaligon ko para ni Inday. Mahal ka, Tika. Ug hangtod sa hangtod kang naasay ang among kasing-kasing. Nak, wa kay plano nga mopahuway. Ha? Yan naman, ma. Ay, sukad nga wa na si Jolina. Trabaho bay na lang yun ka pirmi. Wa na ko makakita di mo nga maglingaw-lingaw ka. Wala ko'y panahon, ana, ma, eh. Nak, naasad kay mga panginahanglan. Dili ka gusto magbinyo og usap? Wa pa may miabot, ma. Pero kung na ako'y magustuhan, nga nung dili. Kape o. Oh, ha? Ganina ra ka duko kay sa imong trabaho. Relaxed pa nagsa. Pangapisa. Salamat kayo, ha? Single mo ka? Ha? Single pa ba ng ngano bibyan nga kauban mo sa trabaho? Ambot lang. Pero buutan ba siya? Kung nakabantay ko nga mura siya o naibaw ko nun siya ako mga panginahanglan. Aw, para may bawaan mo. Pag-uyapi. Ha? Sure ka nga andam ka ng musod og relasyon? Oo. Gusto na akong suwayan. Sige. Way problema. Kay ako, wa pa bang ko maminyo. Og ikaw, biyudo sad ka. Suwaya na to. Hi langga sa mama. I love you kaayo palangga. Malipag yun nga makakita si Irene ining video niya sa bata pa siya. Mao niya akong i-surprise inig birthday niya. Hapit naman siya magdibo. I-send na lang na niya. Para ma-delete na nimo sa imong cellphone. Wa ko'y plano nga i-delete ni. Mao na lang ni anahay bilin nga mga handumana ni Irene sa iyang mama. Mao ba? Ato na ko. Oh, asa man ka? Muuli na ko. Ha? Pa, nganong naay mga lamisa sa gawas? Preparation na para sa imong dibo ug maday. Oh, Ay, thank you pa! Pwede ko mag-invite ang mga friends na ako? go ahead. Magandam na ko sa video nga akong editon para siyang dibo. Oh, asa man to akong cellphone? Wala naman din sa hunos. O sige pangita nimo. Oh, Kaning cellphone? ay, salamat din taon. Kuyawan na ako eh. Abi na kugwa na. Oh, Tempa. Tempa, asa ang mga video og pictures ni Julina din eh? Akong gipang delete. Unsa? Nga naman? Kay dili ka maka-move on niya samtang naaapat to. Maong tanan nga naa siya, ma-picture o ma-video akong gidelete. Pero nahibaw ka nga mo to i-play na ko ugma sa birthday ni Irene. Samot nga masakitan nimong anak kung imo tong i-play. Unya sa adlaw pag yun mismo sa iyang birthday.
Huwag ka magkasabot! Ikaw may wa makasabot, Rodel. Ako na mao ini ah. Wa na imong asawa, patay na. Pahuwa na! Rodel, Pahuwa na! Ay, pakita na ko! unsa? Ah, ayaw ko ginang. Huwag na ta! Labas ay lo ako. Dili na ako matuman ng imong plano nga. Pakito na ako si Day Irene sa mga video o pictures na to. Mahay ko. Nagipasuod pa na ako si Vivian sa akong kinabuhi. Di na ko musap lang. Ikaw rin ang babae nga ako mahalon. Hangtod na sa akong kamatayon. Waking up with my head in a cloud. Dito sa nako na-realize nga dili pa gid ko andam nga musud og laing relasyon. Og dili mahitabo nga maka-move on ko sa akong asawa kay siya rang akong mahalon hangtod sa hangtod. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Rodel nga taga Pagsabungan, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit karikulaan. Mind over matters of the heart. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sayang kaagi karon? May kining sa kabaway nga taga Pahak, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Gia. Recorded by Radio Mo TV. Bi, ano na ka muswilag college? Marag dili pa ako mag-college, P.O.Y. Basta na mo trabaho na akong lahos. Ikaw, wa pagyapon ka maka-decide imong pamilya kung asa ka pa eskwelahan nag-college? Naka-decide na sila. O, adto ko nung kus Manila. Unsa? Kalayo, good. Naibaw ng good sila bahay na to, Bi. O, gusto ko kay sila nga naguyab-uyab ko. Oh, grabe, sad. Wa magaling mag-ingon ng akong pamilya, nga ako mo'y babae. Ikaw pa ka hinuon nga lalaki ka. Mamay gusto nila nga makahuman lang sa kuno kong eskwela. O niya, unsaon man ni Ron? LDR lang sa ta. Wa tayo mahimo, Bi. Sige lang kay kung makagraduate ako. Di naman makabuot ang ako kinikanan. Anhin ako mo trabaho. Magpaabot ko ni mo din, Hibi. Karito pag ako. Tibok adlaw naman ni siya, wa mo kontak na ako. Hello? Ay, salamat kanito pag nagkitaon ka.
Kumusta naman ka diha? Mura rin kitawag ni mo. Naigo na ka mang musta. Oh. Diyan nahibaw kang basic ikaw dali. Graduating na ko. Huwag di ko gusto distraction. Mga ikog sa muka. Gary, Pasensya na lang una, nak. Basin og pressured lang gid kaayo siya siyang pag-eskwela karon. Graduating man kaha siya. oo ma. Sabta lang una. Dubliha imong pagsabot ilabi na karon nga layo mong duha sa usag-usa. Day, ni-graduate naman day si Gary, no? Ha? Sure, uy. Wala gyud ko kay baw. Wa ka rin sultihi? Dini man gani siya sa Cebu nag-celebrate sa graduation? Ha? Nauli na din siya din sa Cebu? Oo, nauli ako. Pero wala akong magpaibaw ni mo kay... Wala ka ako balik sa Manila. Ha? Nga naman. Ato ko matrabaho para dakog sweldo. Gary. Nilarga na kang balik si Gary. Uwa man lang siya magkuna-kuna na ako. Kunat siya kong bation. Ganun na usaban siya. Sukad lang nga nilarga siya sa Manila. Wanagit ko kasabot niya. Gikapoy na ko. Jaya, undang ko na lang nila to. Unsa? Nga naman. Gary, unsa ba yung problema ni mo? Sorry kayo, Jaya. Pero sige lang. Kung para kitang ganda, para sa usag-usa, abuto na binatagbalik. Unsa? Salbahis ka, Gary. Gisugot ni ka kinisalig ko ni mo. Gadali ko ni mo pasakitan. Unya karon, sayo na kayo ni mo naging buwag na ako. Pues, magkalimtan na ita. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta naman ka? Okay na ka, Day. Naka-move on na ka? Oh, dili ko mawilis sa tao nga magpasakit rin ako. Maayo kon mauna. Focus na lang gid sa imong kaugalingon, Day. Jia, sugta na lagi ko. Pila ka buwan ako nanguyab na yung mabaya. Sige, God. Tinood bang akong nadungog? Itando na ka? Uyab na ta? O, lagi. Oyab na ta. Swertian ni mo, no? 3 years na mo ni Clark, pero grabe pagyapon niyang pagpangga ni mo. Grabe siya ka-consistent, Day. Mong makaingon gid ko nga, swerte kaayo ka niya. O niya, Day. Na-imagine na ba ni mo imong self nga magpakasal niya? Yes! Magpakasal ko ni mo. Yes! Yes! I love you, Jia. I love you too, Clark. Lord, salamat kayo. Kay gihatagan ko ni mong lalaki nga tarong. O pinagka og mahal kaayo ko. Unta, giyahan ko ni mo. Kung minyo na uniya mi.
Hello? Day, ganina lagi ko nagsikik panawag nimo. Oh, nga naman di ay. Nauli na si Gary gikan sa Manila. Kay mutambong siya sa umaabot atong reunion. Unsa? Dili man gid ko mahimutang. Dili ko makatog. Gusto ko makigistorya niya. Gusto ko mahibaw kung nga nang gibuhaton niya nako. Sa ato pa, wa pa gid ka maka-move on niya. Unsa? Kay kung naka-move on na ka, dili na ka maapektuhan niya. Ug wa na kay paki sa kung unsa may rason niya. Day, gusto lang ko mahibaw. Gustong mahibaw or gusto lang ka makakita niyag balik? O sige, ako'y mangitag paagi nga magastorya mo ni Gary. Pero Day, ayaw kalimot nga love kaayo ka ni Clark o kaslo na mo. Day, Gusto gid ka mahibaw sa rason. oh Gary. Kay gusto kong makatigom og mayaw siya. Wa ko magsaba nimo, pero nana ko gipalit nga bay. Tagtigom kog maayo para sa ng future. Unsa? Ngano? Kinahanglan ba tayo nga magbuwag ta para matuman imong plano? Oh. Kaya nahibaw ko nga, di ko makahatag og enough nga time nimo. Ug ma-question nimo nga tong relasyon. Ug mapasakitan ti ka. Pero gipasakitan paghihapon ko nimo. Oo, pero kausara. Maski pili na ko nga buhaton to kaysa mapasakitan ti kag balik-balik. Gary. Pero, ako may nasakitan pag ibaw na ko nga. Nakarayuyap. Ug kaslunon na karon. Gary. Pagampo na ko nga magbalipayon ka, Gia. Ug gusto ko mahibaw ka nga. Mahal paghihapon ti ka, hantod karon. Mahal ka po, di ka, Gary. Ikaw na cute. Sukad pa sa sinugtanan. Nga nung nahitabo pa din ato. Sorry, Gia. Goodbye. I love you. I love you too, Gary. Muling umaasa. Gusto na kayo kumusulti ni Gary nga mahal pa na ako siya ug ang kunan siya pagbalik. Pero dili ko makahimog pasakit ni Clark. Dili ko makahimo ana sa tahaw nga waling gibuhat kundi mahalon og panggaon ko. Karon, kasado namin ni Clark. Pero patago lang gihapon kong nahigugma ni Gary. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka ng mga ikalang kaagi ni Gia nga taga Pahak-Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nakalahan, muli. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga sukin ti paminaw? Kinasing kasi ko gidapit sa papada sa inyong nagkalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong
Pamina.